Ang tao nga nakaila sa Dios, mudangop gayud kana sa Dios. Wala gayud kana silain nga dangpan, wala silain nga simbahon, wala silain nga alagaran. Apan ang tao igsuon nga wala nakaila sa Dios, wala mituo sa Dios, wala mudawat nga matinud-anon ni Kristo, dili gayud kana siya mudangop ngadto sa Dios. Og binuang alang kaniya ang tanan. Busa igsuon, kung dili ka mudangop sa Dios, dili ka tinuod nga anak sa Dios. Ug ang tinuod nga nakaila sa Dios, musalig gayud kana siya sa Dios. Dili siya mahadlok sa iyang pagkinabuhi dinhi sa kalibutan. Bisan unsa ang mahitabo sa iyang kinabuhi, musalig ug musalig lang gayud siya sa Ginoo. Dili gayud siya mahadlok. Tud kay nasayod siya nga adunay Dios, adunay Ginoo nga nagbantay ug nagatiman kaniya sa kanunay. Busa kung kulang ang imong pagsalig karon ngadto sa Ginoo igsuon, kulang pa ang imong pag-ila ngadto kaniya. Apan kung dako kaayo ang imong pagsalig ngadto sa Ginoo, nakaila ka sa Ginoo. Salmo 9 versikulo 10. Ang nakaila kanimo o Ginoo, musalig kanimo. Kay wala mo man pakyasa ang midangop kanimo. Igsuon atong i-check ang atong tagsa-tagsa kakaugalingon. Kung tinuod ba ang atong pag-ila ug pagsalig ngadto sa Ginoo. Dili kita mahadlok igsuon ug dili kita mabalaka. Tungod kay ang pulong sa Ginoo nagpahinumdom nga dili gayud niya pakyason ang iyang mga saad alang sa matag usa kanato. God bless sa tanan.